Human sa halos usa ka semanang naguba kining traffic light sa may Cebu South Coastal Road, dakbayan sa Talisay, human gidaro sa usa ka prime mover, mamahimong ma-repair na kini ug magamit pag-usab. Matod sa hepe sa CT-TODA nga nagka-uyon na ang dakbayan ug ang kompaniya sa prime mover nga abagahon ang gasto sa pagpaayo sa traffic lights ug sa bahin sa Center Island nga gidaro sa prime mover niadtong Hulyo 17 tungod sa kadangug sa karsada. Sa monitoring sa Talisay City Command Center, nagsubay ang truck sa middle lane sa Cebu South Coastal Road apan kalit lang daw mi-apply og brake ang truck nga mahinungdan sa pagkalubog sa ulo nini nga inay mohunong daw gihandos ang truck sa kabug-at sa giguroy nini nga container van padung sa traffic lights o sa Center Island. Nahulikam ang pagkahagbong sa pahinanti sa truck. Maina lang nga makaigo sa wala maigo sa truck ang nalagpot nga traffic light.